Gihunong sa kampo ni Presidential Candidate Davao City Mayor Rodrigo Duterte ang paggamit sa Duterte Scratch Cards o sa kaadlaw human kining gilunsad kagahapon Miyerkules. Ang tumong sa scratch cards mao ang pag-raise og pondo alang sa mga kandidatura ni Duterte. Matod sa team ni Duterte nga ilang gihunong ang paggamit niini tungod sa pending nga legal opinion gikan sa ilang mga abogado ug dili sad sila sigurado kung gitugot ang paggamit niini ubos sa Omnibus Election Code. Gipaabot sa team ni Duterte ang maong isyu ngadto sa ilang legal panel aron sutaon kung dili ba kini nakalapas sa balaod. Ang scratch cards inisyatibo lamang sa mga supporters ni Duterte human mianunsyo ang Davao Mayor nga wala siya kwarta nga gamiton alang sa iyang kampanya.